Daghang tao diri. Okay, mag-aksyonan nata diri sa Plaza Rizal Loo, no? Nagtanaw ta diri kay daghang tao nya nangutana tag unsa ni. Adunay raffle. Raffle draw pamasko sa LGU. Og nay kalain-laing sponsors sa sumala silang announcement. O sa announcement nila adunay 100 ka tawo ang makadawat sa maong regalo handog sa pamasko nila. Karon nakita na ko arang daghan na tao, pila ka libo ning tawo. Mingon kog gamay ray 2,000 ani ka tawo nya ang 100 ray waton sa tawo nga mahimong panghatag. Grabe gyud ka kuan sa kuan mga tao, no, kuan yun, no, sa pinganla na limpad yun nga makakuha sa maong premyo. Bisan pila lang ka porsyento ang ilang chance nga mahimong makaangkon sa maong premyo. Okay, lisod yun kayong panahon karon. Mangijawat yun ang mga tao ron sa panahon sa Pasko. O kung kinsa to'y manghatag, ihangop yun sa mga tao karong panahon na tungod sa kalisod sa kahimtang. Kaya kami diri ikan migsimba, gahuwat mi diri og mahimong makaangkon ng maong premyo. Pero kaluoy sa Dios nami diri nagabihan. Abot na lang may alas 11 sa gabi sa himan-himan pa mga kaigsunan wala gyud nahimo kami kaangkon sa tiwa poy pila ka libo nya 100 ray chance na 100 ra ka tawo ang ay chance na makaangkon ini. Okay, nindot hinon paminawon kay panghatag sa Pasko, panghatag o pinaskuhan. Pero ang kinakaingon lang kay pila lang ang makaangkon, no. Hinoon di man pud maapod ning tibok luon kaya wa koy luon nga piting dakuan ning lungsura. Oni kinadak-an sa tibuok Bohol ang luon. 67 barangays ni. Tiyaw ba pud nag tagaan tagsa. Pero mao ni gihimo lang og rapol nga reasonan. O mao ni tanawan ninyo pila ka metros ning